karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. I-cancel na mo meeting. Dili mahimo. Ngan di man mahimo. Ha? Unsa man? Gimingaw ka niya, mami? Gusto kang makig-uban niya? Kay wa ang akong amahan? Paghilom, oy! Migawas na sa imo pagkaway buot da! Oh. Kay dili tinuod ang akong naon, ha? Dili ka taon dong. Kay bisag kamay, wa ko makunahon og laing butang sa maong dinner. Business ni, dili nakabuang lang. Ayaw na lang ko ilara pa. Klaro kay sumong mga mata nga excited ka. Excited ka yabag ni mo? Oh, kung dili ka makig-meeting ni Paul, tawagis papa ni mo. Oh, sige. Tawagon din ako. Okay. Oh, tuot tingali ka nga nagbut-buot ng kuan ng dinner, no? Ibagting na. Hello, Ian. Pa. May mo ba dili ka na makig-partner sa construction company ni Paul? Mubalhin dag partner ba? No, Ian. Pero, pa. Sa ako nang giingon, dugar tang partner niya ng moong kompanya. O dili mahimo nga putlo na to kini tungod lang kay ex ni Aitsa si Paul. Pero, pa. Ayaw na pangabubuho para nako, Ian. Wam ko mga bubuho para ni mo pa. Ang ako lang. I-focus sa business ang imong raon na Ian. Ayaw sa personal nga mga butang. Wa na tayo mahimo kung si Paul ang nagda sa ilang construction business. Ipakita na lang kamao kausap sa imong gigunitang posisyon aron dili ka mahimong katawanan ni Paul. Pa. Business is business, Ian. Kinahanglang heartless ka usahay, Ian. Ayaw pamatian kung unsa may nasa mong kasing-kasing. Ang imong utok ang paminawa. Sige, bye. Unsa na? I-cancel ang dinner meeting or go na ni? Hello? Okay. Padayon na meeting. Reset. Late na tag 3 minutes. Hangtod ko na, pintahon ba? Time is gold. Matod pa si mong amahan. Gold, boy. Tanawa si Paul. Naana sa lamisa nga gi-reserve para nato. Salamat nga, mito nga gito. Inala masugda na meeting. Pwede nito magsugod kay order ako para sa dinner na to. Ako rin treatin nyo kay birthday na ko ugma. Nalimot ka, Alex? Birthday man ay ni mo ugma, no? Nalimot ko. Oo nga, ako karong treat para ninyo. O, advance celebration. Happy birthday, Paul. Thank you. Tod, nahinumdum ka sa imong last nga regalo na ko sa kong birthday. Yan po. Hala, ang couple bracelet. Napagyapon sa imong kamot. Ako rin giampingan, Alexa. Doon kinagtuo ko nga ikaabot rin niya pagbalik ang iyang Paris nga nani mo. Sorry, Paul, ho. Nawa ang akong bracelet samaan ng imo. Uy, nawa di ay. Ako na kay nawa, buti pasabot nga ending na sa inyong love story. Excuse me. What amo ani haron magstorya bahin sa inyong kagahapon? Niya ata para sa business. Basta maimo ba kung business lang ang atong hisgutan din eh? Bitaw, Paul. Importante nga mahibaw ka sa among plano sa building ibabaw sa Busay. Okay. Pero... Gusto na, Paul. Ako pa rin mo, ubuan na lang ng imong couple bracelet. Ay, wala may paris na. Ayaw nagbiraha sa impyerno ang akong ina-ina. Minyo na si Alexa sa kong amahan, Paul. Busa, ayaw na pagdam ko nga makuha pa ni mo siya gikan sa kong amahan. Sorry. In love lagi tingali kayo ko ni Alexa. Paul, gusto na. Ang atong tuyo din yung atong hisgutan. Dili, Alexa. Nag-ilan ka na ako. Wa na siya makailan ni mo, Paul. High school pa kung mong nagkauyab, di ba? Busa, wa na to, uy. Nahilis ng inyong love story.
So, balik na sa business, okay? Kung di ka gusto nga manglakaw na laming duha sa Alexa. Okay. Ano sa inyong plano? Lamia gininong pamation, ay? May couple bracelet pa di ay mo? Jijimon, kabado ninyo. Excuse me. Badoy-day na mo hatag gift sa importanteng tao sa mong kinabuhi. Karon, moang ko na ka nga importante gid mo katontohan na. Natural nga importante siya nako sa unang panahon. Pero, lahi na karon. Ayun lang ta, Alexa. Klaro kaya ganahan pa katong Paul. Sa mukha dyan mo ikasulti, uy. Ano lang, sige. Ikaisulti diha, ako ito, Kung di ba ganit ka maglikay atong Paul, isumbong ta ka ni Papa sa mong pag-igat-igat sa mong ex. Oh, nga miho na mga Binoy? Niya naman ko to sa inyo, bossing. Oh, Gubang, pultahan tayo ni tanawa Madugay. rin ng bayan, ha? Masuko man. Boss. Oh, Pwede ko mo advance sa akong daog? si advance. Ang saka diha? Si advance ko taon. Kon ba? Klaro naman kayo nga pildi na kaning dagan na good. Pildi. Sa ibuti mo ipasabot, Binoy. Hala? Namnesia na ka, boss? Napustahan na yung mata nga kung mulaya si Ma'am Beautiful pildi ko. Unya klaro man kaayo nga di siya mulayas. Advance na lang ko katunga. Hoy, tonto. Mulayas lagi na siya. Kana ang ipaniguro ko. Unsaon man as paglayas sa kinabuhi ni Sir Ed. Nga naaman ka nagbantay niya nga di magkasa sa imong amahan. Ha? Kung gusto kang mulayas si ma'am, o biyaan niya ang imong amahan, imo nang alalayan si Sir Paul nga magkabalik sila sa ilang gugma ni Ma'am Alexa. Ha? Ang katawa mo kaya. Kung sabi katawanan. Imo man noong gipugngan si Ma'am Alexa nga di makabiya ka si Ed. Busa, klaro na kayong daog na ko ini. Hoy, hoy Binoy. Mulayas lagi na sa Alexa. Pero, dili pinaagi ni Paul. Hala, unsaon ka di ay pagpalaya si Ma'am Beautiful? Mas kalibog agoto kini Sir Ian na, oy. Unsa gyud ka ha ng iyang kasuko ni Ma'am? Joke. Makalakot. Saan man akong magkita ang si Ian Permi? Dili mahimo nga sila og katong Alexa ang mag-uban kanunay. Hello, Ian. Salamat nga nanawag ka. May importante kong tuyo ni mo. Unsa man na? Sultihi lang ko kay akong buhatan dayon. Lira, tabangi ko nga mailhan ko kinsa kini si Veronica Abadin. Ha? Time para ko doon na? Familiar lagi na ako ning mong pangan. Unsa? Pero nalimot lang ko. Ako na mayo kung di mo makailag ng Veronica Abadin. Nalimot lagi ko. Sige, mo na mission nga akong ihatag mo. Ilha kon kinsa ng bayan. Ug kon mailhanan nimo, sultihi ko. Ha? Okay, sige. Pero, sultihion ako. Kung nga nagka-interest ka ni Bayhana. O diyan ako musulti ni bahin na ng Veronica Abadin. Kung makita na nimo siya. Okay. Maningkamot ko nga mahinumduman ako kung diin ako madunggi ka namang pangan. Sige. Bye. Bye, Ian. Kinahanglang mailhan ko kung kinsa ka na sa Veronica pa din. Aron siyang akong gamiton. Aron mulaya si Alexa ining paay. Si Alexa. Miso na silang kwarto ni Papa. Akong sundan.
makalingaw ba mo o naglagot o gikilig, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!